Kagas na balis, ano? Oh, dia. Dali na, day. Ay, dagang kayong salamat. Gobernador Kagas, dagang kayong salamat. Gulay, magkakaon na gimi gulay ani. Okay. Nay. Mayong buntag, Gob, Ma'am Didi, Sir Mark. Salamat sa gulay. Okay. Ang Ma'am Didi, boss. Salamat ka, sir. Okay, sige. Salamat kayo aning gulay. Okay. Ma'am Didi. Salamat kang Madam Didi Kagas. Okay. Sinisudaan. Di maigo, boss. Di masulod. Ay, sangit na lang na. Oo. Gigat, katagan. Salamat yan, Oh. sir. Salamat, sir. Oh, sige. Say kastorya nimo. Salamat yan, sir. Kagatag sa kuhan, sa relief goods. Oh, kang Ma'am Didi Kagas. Didi kaya, sir. Salamat, sir. Okay. Kastorya nimo. Salamat sa nagatang. Thank you. Salamat. Thank you. Okay. Madam Didi na. Salamat. Okay ra. Ah, linyahi lang, linyahi. Walay magdikit ha, walay magdikit. Thank you. Okay. Ikaw, oh. Salamat. Maraming salamat. Okay. Salamat. Salamat. Okay. Mau pag-harvest ana ha, ang ano na niya, yang duga niya, duga. Asa nagikan sir kapatakan? Oh, kapatagan. Palit ni Ma'am Didi. Sige. Salamat. Okay, sige. Okay, si. Salamat. Okay. Okay, boss. Okay, boss. Okay, ma'am. Salamat. Salamat. Thank you kayo. Okay. Say kastorya ni mo kang gobernador. Salamat. Okay. Okay. Ay, salamat kayo Okay. sa mga inyong pangatag, ha? Gikan kang congresswoman. Ay, Kagas. sige. Salamat kayo. Okay. Uy, anay karot sila. Na. Ay, salamat. Okay, sige. Oh, mau pag babaan ng gulaya gikag bukid. Presko ni, presko. Okay. Oh, boss. Bossing! Boss, tagay ni busing be. May announce? Oh, na ako ron naggatod pa ko ani. Okay kayo eh. Okay kayo. Okay kayo. Thank you. Kailangan kayong gulay ron. Charm Radio. Karong mga oras nagpadayon ang distribution ining mga presko nga gulay gikan ni Governor Dodo Kagas, Vice Governor Mark o ni Congresswoman Didi Kagas. Again, dili kini iya sa gobyerno kasama sa itong mga nabati nga mga reports gikan sa itong mga kaubanan. Kini gikan lamang sa kaugalingon nga abot sa pamilyang Kagas nga gipalit nila og gulay dito sa Kapatagan, dito sa Bansalan para ipang-apod-apod o ipanghatag sa mas labing nanginahanglan dinhi sa ato ang probinsya sa Davao del Sur. Kaganina mga suking tigpaminaw na distribute na to ang mga gulay dito sa may Santo Niño sa Barangay 3 de Mayo o atong nahatagan nga walay pili ang kutob sa nipila. O sa pagpila sa itong mga kaigsuunan, kanunay na ito ang ipahimangnuan na dapat 1 meter away ang gilayon para ma-maintain na to ang physical distancing. Nahatagan na to tanan ang mga kaigsuunan na to sa San Antonio o biya kita dito nga puno sa kalipay o pagmaya kay ate sa gamayng hinabang dako na kining tabang alang sa itong mga kaigsuunan nga makakaon sila og presko nga gulay karong adlaw. Karong mga oras sa mga sukitig paminaw, nakita karon diri sa may Kanaha Village sa Barangay Mati, Digo City.
o karong mga orasa dirito sa may gymnasium. No, klaro kay dinhi og Garbo sa Davao del Sur, Governor Dudo Cagas, o gipilahan kita karon dinhi sa mga residente. Malipayon ang mga hitsura o kahimtang sa itong mga kaigsuonan yan ipila para makapangayo nining presko nga gulay gikan sa pamilyang Cagas. Ang dala na itong mga gulay diri karon ay usa ka sako ka repolyo, usa ka sako radish, usa ka sako nga carrots, usa ka sako nga sayote, o doon na po yung mga tintaki, usa ka sako nga tintaki, o doon na po yung mga sibuyas, dahon o kamatis. So mo kini ang gipangapod-apod karong buntaga. Again dinhi sa Digo City, nata sa area sa 3 de Mayo ug sa barangay Mati. Padayon gihapon ang pagpanghatag sa pamilyang Cagas gikan sa ilahang kaugalingon para makatabang sa atong mga kaigsuonan nga buot makakaon ani nga mga healthy nga mga gulay. Kay mao kini ang atoang mga panginahanglanon karong mga panahona para makapakusog sa atong immune system. Dili lang kay gulay ang mga panghatag karon, no? Atong mga bilabayng semana nakahatag na pod ang pamilyang Cagas og mga relief goods, bugas, mga corned beef, beef loaf, face mask, tambal og daghan pang uban. Lauman niya sa sunod, padayon gyapon og walay putol, walay puas ang paghatag og ayuda mabang gikan sa atoang administrasyon ug sa kaugalingong abot sa pamilyang Cagas. Kini ang inyong tigbalita ug nanukad dinhi sa may Kanaha Village sa Mati, Digo City. Mike Nakwa reporting live